Good morning guys. Happy Sunday day na itong tanan no. Nya mga pimi. Ika pimi nya siya sayo na siya nagkaraw-karaw dito sa host-in gipanlubong pa niya ang wala pa rin wala na lubong ito ma. Mga pideta. Kinulungkid. Masalina oh. Ito nga, rata anak ba yun? Dahil ito sa nag-abot na day ang balas gapon kaya naglakaw ko na pag uli na ko na ang balas unay di ay ang balas ya katumutong graba ang kuwang dani sa Lunis na giuna lang ni kay mga load maguni pwede ning tag sa kalod ay murag tunga ra ni nga load nya katumoy usa. Salamat po rin kay Tiha nag-abot na ang order. Habag yung mga hapon no? Wala sila karon so ugma sila nana ugma tanan unya kaniya kong maldita kay ako paunta ning labhan katong gipadala bitaw ni ma'am na iya na nang gikuan no suko kay sa gabi kay iya ginako nung habulon nawa pa siya nagkuhan pasagdan man na ako kay Domingo man pud karon na iyang magwang na kay sayo kayo pud na nanguan na lungag na kana siya tagdugay na siya ay sa kayato pa ng labahan wa nagkatulog ng kuan sali ka na siya gabi ilukso-lukso karon gikapoy bina pa bay sabon gahapon be amo to kuanin mo na o paglong ang prinsesa ka man labas ako kuha rin itong isda ilan ni kuan inya be wala ko gira ilan mamakusin lutuha ha lutuha be ang itaha ko niya papa yellow na na di mamugaw na to kay dali sayo ko na to ilaan tinday ano kasi nila anong sanina Ay, katong basketballan. wala Ito. ano pa nga blog Pagikan na nanay. pagdalit na ang laban na di eta mga nilaban guys dagan pa man taglabanon sila po dani nagdigamo to si Princess si Jai na nagbu
A few moments later. Mansa anak represent of bless us the Lord in this day with us the art of our present from by God to Christ the Lord. Mga onday ta guys. Bututan kita. Hala, makasamot ba rin? Tudan. Tulingan ba niya? Na isabaw po. Nagbo. Nalukos wala dito. Gawas ka pang naman kami. Nginlo ka na niya. Nanim bakit? Namlabas ako kidagan at yung kulaban ng may laba-laba. Ang konsep na tibo. Ja, dat is het ook. Ha. Ja. Lamit. Guys, maayong buntag. Unya dani data man laba. Yan anak ko mga nilabhan ganina. Ito na sila Mother Earth. Ako hanggi kanang gipang halay. Kay kuan man kanang unsay pangalan na nang may halayanan dito. Wa pa mi halayanan. Wa pa mi nagbuhat. Kay abog-abog ramang gihapon. Yan na pod si Auntie Inday. Nang waswas na pod na siya. Nang waswas na siya. Kay iya ramang giwashing. Ay iyang kuan. Nilabhan. Basta guys, kamo pa man nagkusog among tubig gani. Oh, may gani kay gikuan sa iyang banana. Di kanang gibungkag ba ang hose. So kusog kayo ang tubig. Unya kang ilan ni Mother Earth ug Auntie Mercy kay mura na sila sumpay white tubig dito. Nang nanlangyaw tag panlaba. Yung matiwas na lang po di ko og panlaba dami. Nya, nuwat ako ni Auntie Mahuman siya. Pero ang ganina sayo kay ko. Di lang ko maligo kay gihilot ko ni Auntie Mercy gabi eh. Di man pwede di taman laba kay pila nakadlaw ay laba-laba. Ikaw dili ta ko panlaba kay sakit ang ngipon. Ikaw agwan pa ko ni gini buna ka kay. Ano sa naman eh. Mao. Panlaba man gid ta mo gini itong papel. Maglaba-laba day ni kay Domingo karon wa namin nanimba mag ampo na raman mi sa artal. Manlaba di ay tag tiwas.
ang labhanon. Laban ka kay. Okay, laba-laba na niya. Lang sa maligo kay. Abot ko lang kinersi gabiti. Hindi pwede ka ba kay. Di man sa ngayon ako isalig-salig sa mga bata. Manlaba kay. Sila mo na itinatod sa mga house sa iyo kay. Kaya dami nito lang tiinday naglaba-laba kay. Wala pa mo itong big pero natagtag na hinuon. May gilakaw ang plumber. Yeah. Sa punuan kinahanglan din na siya ang tao. Nakuha ka lang man ni pero ready na. Plumber na lang among gay. Wala. Sa bakante. Kasi dapo si Enzo sa wow kung mag-ati siya rin. So, niya ang pinatod. Kasi more drink. Ah, katong patay. Ay. Nakikitihan ka niya. Kuway taklugan eh. Ikaw na ba di sunugan niya? Hindi na ba lubong? Si Mirian maranit tigsahod sa kuan. Ang pangitaan pag siya kung asa kung sa ibutang. May gani kinay mga taklob na na imong kuan dalat. Wala ni taklubo. Kana rang bag-o. Munang imong gamit-gamiton. Isirba man na namo wala ilong ag. Ang nay taklob. Oo. Dawdagan iyang uniform kay iya kang luy-luy ug kang ibong. Liyang kuan. Oh, dapat na. Unsa na grado ni ingot ganite? Ha? Unsa na grado ni ingot? Sige na ingot. HCB na. Aman sa mantangan eh. Ano si? Isa mo sila ginako kag isahon ako sila tulo. Inamundang niya. Layo ra ba sa kay San Lucio niya ang agianan man? Diba yun man? Kay Dadto ila day. ay dito ra nimo ipasaka ila dayday. Oo. Unya. Iliw si Ingot at salis sing kita at kasok. Kada baya ang Sanusi karon kay semi-private na baya na tida. Ako na sila karon. Higpit na sila karon nga higpit. Kay dako na to bayran kay na taga LGU. Kay na mga bata ni natin ni Rayot. Dali diha daghang salbahis da. Ingot ay di pagkatila-ingot kay para sa bata ni Kingging nga tuyurada. Ne. Nagsaba nga nagisali kuno sa laparo. La. O tungod sa ilang ganggang. Oo, gisali kuno laparo mutong giadtuan ni kuan. Gingging. Ya. Kuan. Di na lang lagi mag-apil-apil sa mga anak. Kay mag-apil-apil ka na makuan ka. Ano dito? Yeah. Adol. Padul-padul. Sana ba yan natin nila sa una sa elementary? Atin kami bata niyo yun. Na may ganyan ako kayo na apel. Ang ngalan sa ilang kapunungan, Rebildo. Amo na ang ila istorya-istoryahon karon Rebildo. Oh, Rebildo. Tapos galing batang Elmer kay
Mumay ilang gibunalaan kay gipadulan ko no. Ah. Nagsakit man kuno kay gitabangan man siya. Tuminggi tapos humilaka do pagsaba siyang mama. Butoy nakabulabog isad. Ah. Na may rapod oy. Nabungkag. Gituyo to sa Ginoo nga inadtuon kay kung wala siya na nasakitan pagtaman di to mabungkag. Naagi rason ang Ginoo nga nung ginadto. Natin si Tata May. Di man to mapakgang og way nag Napunong kapunungan, rebildog. Ruso gida sa ina. Katong bata nito rin. April na dida sa kuan. Sana si. Muna na dayon ang paras-paras na dayon sila. Oh, na rebildog. Kay Nabastos na dayon mga bataan na kay naman sila yung mga prats-prats. asa na yung kontra tabangan. Na, Ginoo ko. Anang kalaki nila ibong kay Kasi nila. Guys, nanaday ang plumber guys para magasa ng tubig. Trabaho natin sila karon guys. Noy! Noy! Balikan mo nito. Untong dito ba? Ang buko lagi ni sayop na eh. Ha? Diyan na. Wala. Ito pertahan lang mo do ilubong lang mo bro to. Ilubong ha? Eh mura man ay agi. Ano mulai sabit bagay kapoy. Ayan, ayaw i-uma. Ayaw mo nang posonin kung magsusi. Ayan, ha? Pero magsusi ka, putulog ka to, may posonin mo. Rato, rato naman eh. Asa man ang iyang pili-pili? Naras ba? Oh. Pantay tubig like, kung dili na bugloy ah. Happy ko din. Okay,
Dayon. Palagi na, dagang natin ko ang buusiban po. Sige kami kamang-kamang dito. Mga na. Magsali ka mga tuwa na rin. Oh, Makapila ka. Ay, ora. wala din magibabang. Ayo, bag. Mirado mo to. Ubay. Okay. Ano, abre? Alay na si mama guys, si naman siya aglaba. Tigan ka mong bulingon guys. Napa dito ma? Daghan kaayo tao. Wala na gas? Igawas na, Wala. igawas. Igawas. Igawas, igawas. Nagtinguga na din yun. May hangin naman. Ay! Nanay tubig. Tubig guys. Kaligo na. Magbasa kayo. Sabay ning. Basa mo ni kayong sulpan ning. Gaya nga saban ni ning. Luya naman ko lawas. Ang singita ka pa lang nga. Lupog na siya. Paghilam siya akong kasulpan. ang pagkulang po ng laki. Ngayon, luya kayo ng batet. Nanya. Bulakon nga po ni Matukay tayo balaya. Buda ko. Karoon na po ni Sasa. Sugi agas. Sa wakas nakatubig na jud mi na ana. Agas na. Pang. Oy, agas na kayo o kusog kay sa nga tanan. Thank you so much, Ti. Salamat jud kay ni agas na lubog-lubog ang tubig kay wala na manggod pod dere. Kay mo sa dening
kuan po nila na mauni ilang gitrabaho kagahapon kay kana kunong pagmasa na ba. Lisod kay sila. Na salamat kay sa nga tanan nga naa nami tubig. So igo-igo ra gid ay oh. Iya gid ay ni kuan na gid niya daan. Ang sobra dani is ang sobra sa hose mao na lang di ay ni siya te. Guys, muna lang ni ang sobra sa hose niya. Tapa ba sobra gamay? Ana pa oh. Tapa na sobraan gamay. Nya ikutay-kutay po dayon ni siya sa banggira. Pohon. So nara. Muni siya ang sobra sa hose. Nya ikuan ra na dayon siya og ikutay pa na sa banggira og sa labhanan.